September 20, 2020. Dear Manang Giging, maayong hapon kanimo. Itago lang ko sa ngalan nga Levi. Ulitawo, ambungan o kugihan. Apan pakya sa gugma. Tung high school pa ko Manang Giging, mo-vote po ako mga classmate na ako nga mahimo kong Prince Charming sa among room. Mudaog mampud ko Manang Giging. So, medyo hituraan dyan siguro ko. Nagsugod kining tanan dihang gisulog-sulog ko sa akong mga classmate. Sa among pong usa ka classmate nga bright, smart, og hituraan mampud. Ikapanghambog po ng suroy. Snap kaayo to siya Manang Giging. Kailagi, kanunay man to siya top sa among klase. Perfect sa mga test. Bright man to siya, ako in tawon, makatubag man ko, ma-perfect pod kung na ay magpasundog sa answers. Kaning high school ta Manang Giging daghan jud og mga kabuang pod. Pero di pod ko maiwit sa sports. Hamtong pod ko og mo-shine pod ko sa akong favorite game na soccer football. Motong Manang Giging nadala dyan siya sa akong kasporty o sa akong mga kidha-kidha. Pakipot pod ko nung high ko. Pawaw-uwaw. Pero, nagkauyab ragyod kami. Time is kaayo ning puppy love. Kusi-kusi, gitik-gitik, halok-halok, hangto jud nga niabot mig fourth year. Tuod nagdugay kami, naglami na jud og maayo among relasyon. Apan in between na apod mi mga LQ-LQ. Napoy luod-luod. Maghubog-hubog dayon ko para mag-uli mi kay ma-worry man na siya dayon Manang Giging kung mahubog ko tungod sa among away. Iya din kong am-aman. Hing abot ng time nga mag-college na mi o mi-graduarming duha sa high school. Tungod kay maayo man ang status sa iyang life o mga professional man ang iyang mga ginikanan, mo-eskwila siya sa Sugbo. Mao ang gusto sa iyang parents. Ako, dili ra ko sa among probinsya apan sa syudad pod. Tiaw man, naapod kami kagasto, bisan dili lang yun sa Sugbo. Karon kay nagka-serious na ang among relationship, maayo among communication, o manguli mi kada simana, magkita mi. Nag-build mi sa among mga dreams together o sa among future. O sa dihang na serious na ko, naka-decide ko Manang Giging nga siguro time na nga mo formally mamisita ko sa ilaha. Okay pa man tong panahon na. Hangtod nga na-feel na ko nga murag dili ganahan ang iyang ginikanan. Kay unsa ra man lagi ko. Unya pod Manang Giging na apotay pagkabugoy gamay. Dili mi adunahan. Apan, dili pod mi uyamot. Og sa dihang, sa tuig nga nihalin ang akong amahan sa laing kinabuhi, murag nahugno ang among kalibutan sa akong maigsunog ni mama. Wa na mog expect ang tanan, abi na mog maayo pa siya sa iyang gibati. Maong nagtambayayong min pamilya og mga igsoon, haron yud makasurvive ni. Tungod si papa mao among breadwinner. Lisod ang akong naagian o niya po dili ko kabisita sa Sugbo Manang Giging after ato nga time kay dili na pod kaayo luag ang akong mga ang akong pangwarta. Lisod ang akong naagian o apan nagmamaayo kami ni mama, naningkamot kami o naanghilan pod nga ang akong igsoon nakatrabaho na pod after sa pag-graduate niya sa college. Siya na ang murag nahimo namong breadwinner. Karon man ang giging, tungod kay tuwa siya sa Sugbo o di apod ako sa among probinsya, nagkadaiya ang among circle of friends. Nahimo na siyang city girl. Paano siya mausab? Pero naanag yun ng mga lakaw-lakaw o lulinghayaw in between the week.
na proud ko niya man ang giging. Ning naimo siyang honor sa iyahang kurso nga gikuha mo, message kahapon siya nako kung unsay mga lakaw man ang hinsiya. Tuod man iya kong gipaglaban sa iyang mga ginikanan. Mao na ning kamot gayud ako. Apan layo ra jud ko sa ilang mga panglantaw. Going strong kaayo mi. Niabot mig na pulo ka tuig man ang gigi. Apan wala gyud namo pamahisguti ang pagminyo tungod kay dili pa man kami stable. Labi na gyud ako nga nangita pagtrabaho. Og sa diyang nagkagahi na jud ang acceptance sa iyang family para nako. Lisod sabton. Apan murag dili na gyud ma-erase sa ilahang panungduman nga daghan kong bugoy moments. Maotong nakagraduar ming duha o ang akong nahuman nga cookery course, nakadeside ko nga akong gamiton. This time, mulang yaw ka ako sa laing lugar, inubanan sa pagtabang sa ako pong paryente. Tuod man murag nahumok ang ilang dughan sa ilang nakita, nganing lambo ako sa laing naso. I-communicate na sila sa akong mga relative ko. Apan, sa nagdugay o sa nagkalayo, sa panahon, ningabot yun ang misunderstanding. Lisod ang long-distance relationship. Unsaon na lang ang akong hinigug mga sikira. Dili kami magkasinabot. Labi na kay busy na ang mga trabaho. So, kanilaging magselos po ta sa iyang mga lakaw. Magselos po siya sa akong mga lakaw mananggiging. Labi nagnaatay kauban sa picture nga ka-workmate po nato nga matapad sa paghulagway. Hangtod nga murag nahanap na gyud ang among communication. Nabisi siya, nabisi po ko, nang luod siya, nang luod po ko. Gusto niyang mapauli ko. Piliun na ako siya against sa akong pagpaningkamot. Kay kuno pwede man ako maningkamot kung adto lang sa Sugbo. Apan, nadako ang kagubot in between us. Mao nga, niabot sa time, sang gabi nga naghubog-hubog ako. Naaman siya nagtambag-tambag po na ako mananggiging na heartbroken po siya sa iyahang relasyon. Murag, nahimo siya na akong emotional support. Nagkasinabot ni, o nakasabot siya sa nagian na mo ni Kira. Wala magkadimaw ang tanan. Nahagbong ako sa bisyo o balik. Naan, natanan, hangtod niya, nakadesisyon na nga kong mama nga paulio na lang ko kay basin o makasala ko sa laing babae. O maunsa ko sa laing nasod nga wala ra ba ako'y daghang pariente dito sa akong nasod niya kung gilangyawan. Tuod man man ang giging, hinguli ko kay gusto na ko tumano ng gusto ni Kira. Nga akong gugma niya labaw kaayo sa tanan. O nalipay siya kay in that case, na-feel niya nga gipili na ako ang iyang desisyon o siya. Apan murag na fail ang akong paglangyaw man ang giging. Gidawat ko ni mama. Apan wala ko'y nadungugikan kaniya. Apan, wa ko magpaila sa mga tao sa akong pag-uli. Apan, ang chismis kusog man jud kaayong mulupad man ang giging. Nahibawaan jud kini sa iyang ginikanan. Hangtod nga nasuko na pod siya nako. Unsa mang yun ang tinood, na unsa mang yun ni. Hangtod nga nagbulag na kami. Apan, niagi ang bulan, nadarap og hilot. Naguli kami managiging. Apan, tabang na ang tanan. Na-jobless ko. Wala ko mabiya sa among lungsod. Murag, naluoy ko sa akong kaagalingon. Naglisod kong recover sa akong self. Ang akong ambitions o ang akong mga pangandoy, mga paningkamot, murag, nahulog ragwala. Tungod kay ang ilang kanunay makita ang akong mangyong kabugoy. Ang akong kabadlungon. Tuod man, nagbulag yun kami man ang giging. Nahugmak ang akong kalibutan o nahanaw ang akong tanang inspirasyon. Tungod kay I built my world around her.
hangtod nga totally nawala na jud si Kira sa akong kinabuhi. Nahilis ang pila ka tuig nga gugma. Nakauyab yata si Inday Kira nako og naputol pod ang akong emotional support ni Inday Leia pagdiya nako sa nasod nga akong giadtuan. Nadungga nako, nakauyab na akong Inday Kira, serious daw kaayo sila. Apan wa nako mag-research on sa pay background sa lalaki. Tungod kay masakitan lamang ako. Well, ako, sa akong pagkabutang, nagpadayon na sa akong kinabuhi man ang giging. As if there are no choices. Akong giubanan na kumama. Ning unong ako sa kaniya o giunungan ko niya. Niundang ako sa akong mga bisyo kay nahadlo ko ni Presidente Duterte. Nag-coach ko sa mga team, sa mga bata sa soccer football sa among lungsod. Murag slowly, I started to build my self-esteem back. Og nagnegosyo-negosyo ko man ang giging, nagluto-luto kong sudan, labi na gyud karong pandemic. Ning abaga ako sa akong responsibilidad, og nakita ka na ni mama. Apan na close ko sa akong ginikanan og maayo, labi na gyud sa mga leksyon nga nahitabo sa akong kinabuhi. Apan, honestly, naka-move on ako ni Inday Kira. Nagsugod kong build sa akong kinabuhi nga ako lang. Dapat happy ko by myself para when it is time to find a new love, ready na ko magkinoonsa man ang kinabuhi. Nabago ang tanan, apan mas nagmalipayon ako kaysa pagpamugo sa akong kaugalingon sa pamilya nga dili ako madawat. Apan nagiikin sa maywa maglantaw sa kaugmaon sa ilang anak. Parents will really choose what's best for their child. Apan di man nato matagal ang kinabuhi. Lingin man kini. Naglantaw ako sa maayong kaugmaon. Maayong feelings na magmalipayon. Ugma damlag, mapuno ako sa gugma, ugma abunda ako sa akong mga panginahanglan. Hopeful ako man ang giging. Sa akong pangidaron karon, gusto na ako magminyo. Uyo na pod si mama, bisan di pa jud kaayo ko stable. Apan, at this point in time, akong ishare nga naana ko'y love interest. Unta, mauna kini ang akong maminyuan. Og mo share sa life nako, nga mudawat nako og kinsa ko. Mag-ampo ko kanunay nga buligan ko sa Ginoo sa akong mga paningkamot. Mauna giingon sa akong mama, kung swerte Levi, swerte jud na nimo. Maong ayoy pa mo gusdong ang imong kagalingon sa pamilya nga mudawat og kinsa kita. Kay dili man ta mga daotan usap pa kugihan man kita. Nalipay ako man ang giging kay supportive kaayo ang akong inahan. Nauli ang among pagka-close. Mutuo na jud ko ni mama kay mother's knows best. Naa jud gugma nga wa sa panahon na apoy sakto sa hinog apan sayop ang timing. Sa time. Daghan, salamat man ang giging. I wish and pray nga magmalampuso na ko sa akong mga pangandoy, inubanan sa akong mga pagpaningkamot. Ginoo na ang masayod sa tanan. Kung naminaw ka man, Kira, karon, salamat kay tungod sa panghitabo, na fine ako akong self. Dili ang tao nga gusto ninyo nga usbon. Og sa akong ipangulitawhan karon, daghan kaayong salamat. Sa pag-accept kung unsa o kinsa man ako. Daghang salamat manangiging sa pagbasa nimo sa akong sugilanon. To all the victims of love, bangon na mo guys, 2020 na. Ang imong tigsunod o tigpaminaw, Levi. Na. Ing anak gyud na maayong hapon ni mo Levi. Salamat kayo sa imong letter. Back to back jud. Nasapid-sapid akong dila no sa Bisaya. Apan nindot siya nga story kay tungod na accept nimo na
moagi gyud ta anang atong pagkabatan-on, no? Mulikoy-likoy gyud ta. O usapod sakto imong mama. Tuod man, bisan pag mutalikod kuno ang kalibutan, dili gyud ang inahan. Sa imong case, dili man tuod na successfully na nadato ka financially or unsa apan. The best thing is na-realize nimo ang imong naagian and you are doing your best to make your life better. And the best thing na nahitabo nimo, Levi, is nagmalipayon ka sa imong kinabuhi. Especially karon nga murag nakakita na ka kung unsa gyud ang imong gusto o unsa gyud ang direksyon sa imong kinabuhi nga gusto nimo nga tahakon, no? Tamakon o laktan. Muna nga, very inspirational. Dili mo siguro po tanan na mo abroad, no? Maswerte po. Ang atong swerte, watakay ba huwag asa. So, even though simple lang ang imo mga pangandoy sa kinabuhi, pero tuod man, lingin ang kalibutan, Levi. Sometimes, dili po ta i-lead siguro sa Ginoo, no? Sa panghitabo sa life na dili kita magmalipayon. So, it must be God's will to lead you on different path with Kira. Unya, nang hinaot ko nga sa imong bagong love interest, magmalipayon mo. Mauna, kay dili man pod nato maingon nga kung dato to mabana, malipay jud ta, or kung pobre atong bana, maguol po ta kanunay, because I don't think life is perfect at all. So, naapoy dato, nga dili malipayo, naapoy pobre, pero malipayon, pero mo na maningkamot ta kay para nga mabalance ang tanan. O dili po tanan na nasa abroad, na successful, dili po tanan na nanguli, na himong makaluluoy. So, it's maorog yun na kung asa ka mo decide sa imong life, especially mo decide kung asa ka happy. O bakita ni mo ang, especially ni mo, Levi, nakita ni mo ang bili sa imong pagkatao. And that is the most important thing. Rather than pushing yourself to get accepted of those people that you just want to please. Kanang murag, imo lang buhaton tanan para makuan sila even if di ka malipayon. And love means acceptance. And no matter what, you do something for your loved ones. Magtinabangay mo na mahimo mong better person than what you are now. Oy, serious ka, ayo, no, ang atong kuan. Kanang tambag, maka-inenglish, jud ang ginagumay. Dinaghan di ay. Thank you kaayo. Karon kay uso man ang tanom. Kanang naa dihas tanom sa likod kay di man na siya kuan man decoration. Kani nga tanom, thank you kaayo sa kuan. Kuano ni siya money tree. Humadagan at kwarta. Onya kanang kuan. Hinatag di siya sa kauban pud nako nga nana diri sa laing nasod nga kuan pud successful pud sa iyang venture. Salamat kaayo Inday Rosilyn sa imong lucky plant. Giapil pa jud ang pot. Daghang salamat sa atong mga tigsunod o sa atong tigpaminaw, sa tigtanaw. Dili ta kasagunsun kay nga kabasa, pero at least every other week na siguro na anatay paningkamuto na ako na magbasa ta kay intang busy ang life, mahilantan pa ta. Apan, thank you kaayo. Salamat guys ninyong tanan. Og I think growing ang atong followers og likes. Also ang atong mga video views. O daghang kay salamat. Daghang kay salamat. Maayong Domingo natong tanan. Og akong i-remind ninyo, you have to accept yourself. You have to be happy of who you are. Make a better person of version of you every time. And then, when you get into a relationship, kung biyaan man ka mo niya or dili man ka mo madawat, you know who you are. And you are happy of who you become. Sunod na po natong mga pagbasa sa atong suwat. Daghan kaayong salamat sa mga followers. O maayong hapon kanatong tanan.